Guys, nagpatato ko karon. Ana sila nga sakit ko no kay magpatato, wala man ay. Sa una ako man kani akong dugan, ako ning tigbas-tigbason sa una, ako ning tusak-tusakon sa kaning ice pick. Wa may sakit nga patato ko. Wa man. Wa may sakit. Okay ra man kaayo om. Wala ra kog tulog. Wala ra kog wala. Kabantay mo aning katato sa ako Hollywood ya po ni mapariya ra mi ani. Kabalo mo, guys. Oh, tatuan gyapon guys, patikan kayo. Pero wa mo kabalo sa akong patik nga naa sa likod dako kay tanan. Pero kanila ko ipakita sa inyo. Kay mura ra bitaw og kanang something nga naka feel good ba. Kabalo mo, guys. Wa man ni sakit. Nasakita na kayo, yawa kayo na ka. Kaya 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 yawa. Kaya sakit kayo. Ah, mga kapayason nga na ingon nga may sakit, yawa. Happy, happy.